Okay, ang ato isgutan, kinsay mga dili angay mo apil sa networking. Okay, ang ato isgutan, kinsay mga dili angay mo apil sa networking. Una, talawan. Talawan ng overthinkers ng basin dili ni maayo dili mo sinso. Ang uban interpretation na kay may magunahuna. Ilang kitimbang-timbang ko no. The more ka magtimbang-timbang, mas daghang oras nga na usik. Ang akong but pasabot ang opposite sa di ka pwede ani kay talawan ka, ang opposite ana is may kay mo decide. O kung mo decide siya, iyan na itong i-consider ang tanan. Decided kay siya. O kung mo decide siya, mo commit siya. So kung talawan ka, kay di ka adlo ka mo decide, adlo ka mo commit, di ka pwede ani. Ikaduha, di ka pwede sa networking kung emotional kaya. No. Pwede ka mag-artista, pang-artista, emotional. No. Pero sa business world, yes, there are emotions. Pero your emotions will not help you grow your business. Paghilak nimo, luha nimo kwarta, gold, dili. Pero ako ningon na dili na ka mag-goal. Pero akong but pasabot kung very emotional sa gay ka, di ka ayaw tayo na lang pag networking. Ikaduha, tapulan. Ay katulo na din katulo. Dili pwede mga tapulan. Katong ganahan ganin sila nga wasli buhaton mo income sila. Nang butang ra sila kwarta, niya mag-expect, kano sa ka kung maka-income, kano sa ka na kung makuha kong commission. Di ka pwede sa networking.